Galatians chapter number 2, verse number 16. Knowing that a man is not justified, ang ulong justified, nagpasabot, naluwas. Isip sa Ginoong matarong na, or gipahayag sa Ginoong matarong na, tungod sa atong pagtuon ni Kristo. Knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be justified. Ang Diyos dili gayon mo lantaw sa atong mayong buha o musuldi, oy, matarong na siya, tanawang yang mayong buha, matarong siya. No, walay matarong, wala bisan usa. Nay usa lang ka paagi ang tao mahimong matarong o kanamang pagtuo di ani si Kristo, dayon ang Diyos mo dawa sa pagtuo, how do you say that? Puli sa pagka-matarong. The Bible says He will account. What is verse? Not account. I can't think of the word there. I can't think of the word. It escapes me. But God will accept faith in place of righteousness. Basaya. Nga nasayod, nga ang uskata wala gipagkamatarong pinaagi sa mga buha sa balaod. Apan pinaagi sa pagtuo ni Jesus Kristo. Bisan kita mituo diha ni Jesus Kristo aron kita pagkamatarongon pinaagi sa pagtuo ni Kristo og dili sa mga buha sa balaod. Kay pinaagi sa mga buha sa balaod walay unod nga pagkamatarongon. Now go to Galatians chapter 3 verse 19. Galatians chapter 3 verse 19. Galatians chapter 3 verse 19. Kung nasa amen? Amen. Wherefore then serveth the law. That word serveth is the idea of what is the purpose, what is the reason, what is the end result intended. So it's purpose. Wherefore then serveth the law, meaning what is the law for? Unsay katuyuan sa balaod. That's what that means there. Any English speaker would understand that. Wherefore then, an English speaker who's read the Bible, serveth the law. It was added because of transgressions, till the seed should come, to whom the promise was made, and it was ordained by angels in the hand of a mediator. Sa Bisayang Biblia na to, sila nag-translate niya na literal kaayo. Naggamit sa pulong nag-aalagad, but it's not the same meaning in Bisayan. So I'm going to adjust it a little if you have a Bisayan Bible. Nan, unsa manggani ang katuyuan sa balaod. Kinigidugang tungod sa mga kalapasan, hangtod ang kaliwa moabot, kanat man si Kristo ang seed ni Abraham, ang kaliwa ni Abraham, moabot ngadto sa kangkinsang ang saad gihimo, o kinigitakta pinagis mga anghel diha sa kamot sa usa ka tig pataliwala. Tell my message this morning is this: if the law can't save us, what's the point? Kung ang balaod dili makaluwas na to, unsay pulos? Unsay katuyuan sa balaod kung kana, we just read in Galatians 2:16, dalita matarong, what's the word? Gipagkamatarong? Yeah, walay tao gipagkamatarong pinaagi sa mga buha sa balaod. So the question is, then what is the purpose of the law? Nga naman ang Diyos mihatag kanato sa iyang balaod kung kana walay gahom sa pagluwas kanato. What is the purpose? And that's the question we're going to answer today. If the law can't save us, what's the point? And today's message, it's very simple, 2 points. Ang una, doctrinal kayo. Ang ikaduha, practical kayo. And I believe you will learn and benefit from both. Magampot ta, tayong kumumakalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message? Would you please give me a clear mind? Lord, you know I'm a little tired, and I need your strength. Thank you for every person who's here. Salamat, Ginoo, para sa matag tao nga nagsimba karumbon ta, aron maminaw sa imong pulong. Paliw, Ginoo, liho ka. Diya sa matag kasing-kasing, tabangi mi karon. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Karumbon ta, ganang kong magastorya kaninyo, kabahin sa balaod sa Diyos. Dali sa Old Testament lang. Nagastorya ko kabahin sa tanan sugo sa tibok Biblia, tanan sugo sa Diyos. Nga naman ang Diyos, mihatag ka nato sa mga sugo, kung number 1,
walay tao makasunod gayud sa tanan, kitang tanan ay sala, kayang tanan nakasala ug nakabsan sa may sa Dios, walay matarong, wala bisan usa. Kung walay tao makasunod gayud sa tibok balaod, kitang tanan mosupak sa pulong sa Dios. O ang balaod walay gahom sa pagluwas sa tao. What is the point? Siyempre, kita nga mga Baptist nagatuo nga ang pagsunod sa balaod sa Dios walay labot sa atong kaluwasan. Kung maningkamot ka mo tuman sa tanan sugo sa Ginoo, number 1, mapakyas ka, and number 2, kana dili makaluwas nimo. So kinong pangutana karon? Natural nga pangutana. Let me read a verse. I skipped right over it. Ako ray mo basa. You should turn there. Romans chapter 3 verse 28. Let's go ahead and use our Bibles. Maglantaw ta sa daghang verse karon. Ang uban ako I'll have you turn, pero ang lain ako ray mo basa para sa time. Romans chapter 3 verse 28. Klaro gayud. And I like the Visayan grabe kayo klaro. Romans chapter 3 verse 28. Romans chapter 3 verse 28. Kunanas, amen. Therefore, we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Busa kita maghukam nga ang uskat tao gipakamatarong pinaagi sa pagtuo nga walay labot ang mga pagbuha sa balaod. Unsay labot ang atong buha sa atong kaluwasan? Wala. Well, resulta pero dili kayo mahimong hinungdan na good works cannot save anyone. So, unsa bang natural nga pangutana? Kung ang balaod dili makaluwas kanato, unsay katuyuan ni ana? Kung walay tao makasunod gayud sa balaod, ngano man nga ang Dios mihatag kanato ni ana? That's a good question. Let me say first of all, ang balaod sa Dios usa ka maayo nga butang alang kanato. It is a good thing. Go with me to Romans chapter 7 verse 12. Romans chapter 7 verse 12. Keep your Bibles open kay mulantaw ta sa daghan. Romans chapter 7 verse 12. Kunana say amen. Wherefore the law is holy, and the commandment holy, and just, and good. Tungod ni ini ang balaod, balaan. Og ang kasuguan, balaan, og matarong, og maayo. Ang tanan sugo sa Diyos, maayo alang kanato. It is a good thing. Go down to verse 16, we see it again. If then I do that which I would not, I consent unto the law that it is good. Ako miuyon nga to sa balaod nga kini maayo. I'm saying this morning, kita nga mga Baptist, wala ta nagatuo nga ang balaod o ang pagsunod sa balaod makaluwas na to. Pero paminaw, ang balaod uska maayong butang alang kanato. Usahay na ay mga tigdebate nga musulti. Kamu nga mga Baptist nag-encourage mo sa mga tao nga mo biya sa balaod sa Diyos. Kay kamo nagtudlo nga ang pagsunod sa balaod dili makaluwas na to. You ever heard that kind of an argument? Walay pahayag nga mas layo pa gikan sa kamatuoran. Kita nga mga Baptist nagatuo gayud sa Biblia. Kita nga nagatuo sa Biblia. Nagatuo ta nga ang balaod sa Diyos uska maayo kaayo nga butang alang kanato hangtod karon. Pero ang tigdebate makiglalis kiyapon. Kung ang pagsunod sa mga sugo sa Ginoo dili makaluwas na to, unsay pulo sa balaod sa Dios. Nga naman siya mihatag. Kung ang Dios, kung ang balaod dili makaluwas, unsay pulos? That is a good question. That is not a bad question. Kana us ka maayo nga pangutana kung sincere ang tao nga nangutana. O ang Biblia motubag niya na. This morning, na daghang rason, pero karong buntag mo pakita ko ninyo sa duwa ka klarong rason, duwa ka klarong tubag, niya nga pangutana, unsay pulo sa balaod kung kana dili makaluwas. Number 1, Gillette, I never gave you this. I forgot. And these points are really long. We're gonna do it anyway. Makasulat ka. You can do it. Basing. Huh? Yeah, we're gonna put it on the board. I forgot. I was gonna print it.
And I forgot, and it was Mom Ruth's fault because she didn't know that I wanted to, so she didn't remind me. And so, number one, ang duha ka tubag sa Diyos. Number one, gawas sa balaod. Dili ta mahibalo nga kita mga sad-an at tubangan sa Diyos. So I'm not going to put the rest of the point. That is sufficient there. Gawas sa balaod, dili ta mahibalo nga kita mga sad-an at tubangan sa Diyos. Kung walay balaod, wala ta kabalo nga magsasalat ta. O kung wala ta kabalo nga magsasalat ta, dili ta kabalo nga kinahanglan maluwas. O kung dili kabalo nga kinahanglan maluwas, maimpyerno ta. Does that make sense? Kung walay balaod, yun sa nato paghibalo nga magsasalat man ta, nga padulong sa impyerno. Ang balaod, mao ang grasya sa Diyos. Siya mihatag sa balaod aron kabalo na ta sa atong kapakyasan. The law is good. Gawas sa balaod, I'm going to give this one more time to let. Dili ta mahibalo nga dili ta mahibalo nga kita mga sad-an at tubangan sa Diyos. Ug syempre kinahanglan ta maluwas. Go to verse 7. Are we still in Romans 7? Romans 7 we saw twice maayo ang balaod. But look at verse 7 now. Tanawon verse 7. What shall we say then? Is the law sin? God forbid. Nay, I had not known sin, but by the law. For I had not known lust, except the law had said, Thou shalt not covet. Nanunsa man ang atong isulti. Ang balaod ba? Sala? Ang Diyos dili mo tugo? Dili. He's saying, dili man sala. Dili. Ako, wala unta nakaila sa og sala kung dili pa pinaagi sa balaod. Kay ako wala nakaila og kaibog kung wala pa ang balaod miingon, dili ka maibog. Okay, let's take this one step at a time. Medyo makalibog ang pangutana. Ang balaod ba? Sala? Unsay pasabot niya na? Nangatana siya niini. Kinang pangutana ni Paul dire. Ang balaod ba ang problema diri sa kalibutan? Is God's law the problem? Okay, let me explain how this fits in our world today. Panaglitan. Naidaghang daotang tao karon nga magdapig sa LGBTQ ug mag-akusar sa mga tao sa Dios sama nako nga magwali batok niya nga klase sa sala. O kiyang yang sumbong, kinahanglan ang ilang accusation. Sila mosulti, kamo nga magwawali batok, sabi ko, kamo nga magwali batok sa pagkabayo o pagkatamboy, kamo man ang problema. Tungod sa inyong pagwali, naidaghang Kristohanon, dili mo dawa sa among lifestyle, o busa, naidaghang bayo o tamboy nga na-depress o maghuno-huno kabayan sa paghikog, kamo nga nagwali, maong problema. You ever heard that kind of nonsense? Naku, pangutana. Ang pagwali ba ang problema? Ang pagbutyag sa sala nga muguba sa imong kinabuhi, kana ba ang problema? Kung walay magwali sa tibok kalibutan nga magwali batok niya nagkakahugawan, maguba gyapon ang tanan kinabuhi sa tao nga mag-ingana. If all the wicked people could kill everybody like me, they'd still be depressed and they'd still think about suicide. Ang ilang depression dili ang resulta sa akong pagwali. Ang ilang depression mao ang resulta sa ilang kalauayan o ilang kaugalingong kadautan. Is the law sin? Ang pagpakita nimo nga nakaisala kana ba ang problema? No! Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Madaot gyapon ka bisan walay tawo nagwali batok niya na. Ang pagwali mubutyag lang sa kadautan sa sala niya nga klase sa tao o sa alaot nga mga resulta nga sigurado magikan niya na. Pero ang pagwali dili ang hinungdan sa ilang problema. Listen to me, there was no one preaching in Sodom and Gomorrah and God still killed all of them.
Naiusad lang ka Kristohanon dito sila. The Bible calls him a righteous man, pero wala siya nagdani sa bisan usa ka tawo gikan sa kadawtan. Wala siya nagyon nila nga dawtan sila. Pero tungod sa kaluoy sa Dios nga ni Abraham, siya nagkuha nila og iyang pamilya gikan sa Sodom, dayon siya nagpatay sa tanan. Ang magwali, walay magwali dito. O kanang man ang gisulti ni Paul diri, he says, ang balaod ba ang problema? Siyempre, dili. Kay, gawa sa balaod, wala tay paagi nga mahibalo nga magsasalat man ta nga kinahanglang maluwas. Kung makonsensya ka, listen to me this morning. Kung makonsensya ka, kabayin sa imong sala, kanaus ka blessing, dili us ka silot. Ang Diyos magsulay mo palikay kanimo sa maod nga resulta sa imong sala. Una sa tanan ng impyerno, kung tao walay konsensya sa iyang sala, dili siya mangita sa kaluwasan diyan ni Kristo, ma-impyerno siya. Pero human sa kaluwasan ng Kristohano nga dili makonsensya sa iyang sala, magpadayon diya sa dalan sa sala ug magubay ang kinabuhi sa masalatanan laing tao nga wala naluwas. Ang pagka-ignorante dili magprotekta nimo gikan sa resulta sa sala. Mas mayo na pastor mag-warn kanimo. Kikapoy ko nining mga pastor nga dali gyud magwali batok sa sala. Oh, ako magwali lang sa gugma sa Ginoo. O tinuod, ang Dios na gugma pero ang pastor wala. Sama sa doctor nga kabalo unsay kasakit nimo pero dali mo sulti nimo, mutugoy ka mamatay. Okay naman ka, wala problema. Murag sakit ko. Naglanta. Okay naman ka, wala kay problema. Doctor basingkin lang kog tambal, dili ka, okay ka. Kana ba ang mayo nga doctor? Dakang pastor sama ni anak. Ang Diyos mo pakita sa mga magsasala sa ilang sala aron sila modangop diha ni Kristo ug maluwas na. Kita nga mga Baptist nagatuo nga ang pagsunod sa balaod walay laabot sa atong kaluwasan, pero ang balaod maayo ragi hapon kay kana ang mopakita kanato sa atong kinahanglan ni Jesus Kristo. Turn with me to Romans chapter 3 verse 19. We're already in chapter 7. Let's go to chapter 3. Romans chapter 3 verse 19. Let me just add this. Sa dali pa kumuha to sa sunod verse, mutdugan ko niini, kabayan niini nga kalibog, kabayan sa LGBTQ and all that nonsense. Paminaw na ko. There is no sin that will more completely destroy your life than that sin. Kung naay lalaki o babae nga makasala nga sexual, magdulog na sila, wala pa naminyo, kana nga problema pwede tarongon, kasi tawe, can be corrected, pwede himuon nga tarong, kay pwede magkasal. Diba? Pero kung naay laki o laki, walay paagi mo ayo ni anak. O ka na mag-twist sa tibok kasing-kasing o huno-huno sa tao. Romans chapter 3 verse 19, kung nana sa amen? Now we know that what things soever the law saith, it saith to them who are under the law, that every mouth may be stopped. That word stopped is takum. Shut up. Every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. Basaya, karong kita nahibalo nga bisan unsa mga butang nga ginasulti sa balaod, kini ginasulti nga to kanila kinsa ilalom sa balaod. Aron ang matagba matakum. Okay, panaglitan. Kung naay pineriso, gisumbong siya nga nasumbong giakusar nga nabisan unsa nga. So let's say naay kaso siya nagpusil sa tao, nagpatay. Siya mo sulod na say, what do you plead? He says, not guilty. Sige. Enter the arraignment. Not guilty is the plea. Dayon sa unang hearing,
ang piskal mo tingdog siya mosulti, Your Honor. Para sa akong unang ebidensya, mapakita ko sa video dere. Sila magbutang sa screen dito sa courtroom. O ngay video, ngay tao nag-cellphone, nag-video. O everybody sees, kana nga tao, magkuha sa pusil. Boom! Unsay resulta? Atak nawat na alibay. Sadaan siya at tubangan sa maghuhukam. Diba? Kana ang gihimo sa balaod alang kanato. Kita mo, ako ka matarong. O ang Diyos musulti, tanaw akong balaod. Pasing dili ko matarong. Kana ang katuyuan sa balaod. Magpadayon ko. I didn't finish the verse. Verse 20, busa, pinaagi sa mga buha sa balaod. Walay unod, ang unod kanang tao, kita ang naiunod. Walay unod ng pagkamatarongon, maluwas na. Diha sa iyang pananaw. Kay pinaagi sa balaod, ang kahibalo sa sala. I think we could say, pinaagi sa balaod, adunay kahibalo sa sala. It would be the same thing. Nga naman, ang Diyos, mihatag ka nato sa balaod. Aron muhatag ka nato og kaluwasan, dili. Aron muhatag ka nato sa kahibalo sa atong sala. Walay balaod, dili ta mahibalo. O kung wala ta kabalo, ang pinakarakong rason nga ang tao dili maluwas, wala sila nagato nga kinahanglan maluwas kay wala sila nakasabot sa ilang kaugalingong pagkasad-an atubangan sa Dios. Kaya nga naman, sila nagkumpara sa ilang kaugalingong nga sa uban, naghuna-huna, mas mayo ko kay kaniya pero sayo. Ang Biblia na yung kayang tanan nakasalaog nakabsan sa himaya sa Dios. Ang Dios dili magkumpara nato nga sa uban, siya magkumpara nato nga sa iyang kaugalingong batasan. And we all come short. Dili duol. I got ahead of myself. I think that's in a few minutes. Look at verse 21. Are we still here? Yeah, Romans 3:23 is 2 verses away. I forgot. Verse 21. Kunanas, amen? But now, so we just saw, dalita maluwas, pinari sa balaod, kay ang balaod mo pagkita na to, mo hatag ka na to sa kahibalo sa sala. Verse 21. But now, the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. So, ang tibok Old Testament, gikan sa balaod ni Moses nga to sa mga propeta sa katapusan. Verse 21 again, sa Bisaya, apan, karon, ang pagkamatarong sa Diyos nga gawas sa balaod, gipadayag, gipakita, nga klaro, ingon nga gisaksihan pinaagi sa balaod o mga propeta. Tuguti kong mo pasabot ni nga verse pinaagi sa mga pangutana. What does that mean when it says, ang pagkamatarong sa Diyos gawas sa balaod, gipadayag or gipakita? Pangutana, sa wala pa, listen carefully, sa wala pa ang balaod, gihatag sa Diyos nga to sa mga tao, matarong ba ang Diyos? O syempre, matarong siya daan. Okay? Wala siya, ang Diyos, wala siya nahimong matarong pinaagi sa pagsunod sa iyang balaod. Siya mihatag ka nato sa balaod, aron makasabot na ta nga siya matarong og kita dili. Ang iyang pagkamatarong gawa sa balaod. Sa wala pa'y balaod, matarong gyapon siya. Pero karon ay balaod, aron nakasabot, gayud ta sa iyang batason ng makasabot. Dili ta matarong sa magkaniya. Skip down to verse 23. I just quoted it, but let's look at it. For all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Diyos. Ang Ginoo mihatag ka nato sa balaod aron kita makasabot nga naay dakong problema dinhi sa ato bang kaniya. We come short. Unsa na to paghibalo nga dili gayud ta makakabot ngadto sa himaya sa ato pa ngadto sa pagka-perpekto sa Ginoo. That word himaya means ang Dios mahimayaon, kahayag ra siya, walay kangingit diha sa Ginoo. So that means his perfectness, pagka-perpekto. Di unsa na to paghibalo nga dili gayud ta makakabot ngadto sa pagka-perpekto sa Ginoo. Pinaagi sa balaod. The law shows us we come short. Kinahanglan ta na maluwas. Let's go back to Galatians. Galatians chapter 3, verse 24. I'll teach you a little doctrine here that will help you in the future. Galatians 3, verse 24.
Galatians chapter 3, verse 24. Kunanas, amen? Wherefore, the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified by faith. Ngaw, kana nga pulong schoolmaster, medyo makalibog. Let me read it basayang. Ilang gi-translate magtutudlo. Pero ako mo pasbot. Tungod ni ini, nga hinungdan, ang balaod, mao ang atong magtutudlo, aron sa pagdala kanato ngadto ni Kristo, aron kita pagkamatarongon maluwas na pinaagi sa pagtuo. Now let me explain to you that word schoolmaster because it's hard to understand. Ang pulong schoolmaster nagikan sa Greek word, sa Greek, let's see here, I wrote it in Greek, or I copied it. Paidagogos. Paidagogos. Kana ang pulong schoolmaster. Paida. Kana nga bahin sa pulong, that's the same root that we get the English word pediatrician. Unsa bang pediatrician? Ang doctor para sa mga bata. Ang pulong pedian, nagpasabot pang bata, nailabot sa pagkabata. So a pediatrician is a doctor who helps children. So that word paida, that's the same root, pida. The word gogos, nagikan sa Greek word nga nagpasabot pagdala or paggiya or pagpangulo. So the word schoolmaster, dili magpasabot sa magtuturo dito sa eskwela. I know master, we use maestra, maestro dire. And even in English, we used to use master for the teacher, Old English. But in this context, the word schoolmaster, dili magturo sa magtuturo dito sa eskwela. Kana nagpasbo sa tao nga modala sa bata ngadto sa eskwelahan diin ang teacher mo tulo kaniya. He's the master who brings him to school, not master like a boss. Many times it was a servant, pero na siya'y autoridad ibabaw sa bata aron pugson siya moadto sa eskwela. So it was the person who took the child to school. That is what the paidagogos means, the one who brings them to school. Okay. Let's read the verse again. Wherefore, the law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Ang balaod, dili gayud makaluwas na to. Pero, kung kita mo basa sa balaod o mukita sa atong pagkasad-an, kana mahimong sama sa uskataw nga modala sa bata ngadto sa eskwelahan. Dito sa eskwelahan na ay tao nga mohatag sa bata sa kahibalo nga yang gikinahanglan. So, sa samang paagi, ang balaod, mao ang modala sa magsasala ngadto ni Kristo, aron kana nga tawo makadawa sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Nganuman nga maayo ang balaod, kay kana ang modala sa sad-ang nga tawo ngadto ni Jesus diin siya maluwas na. So kung naay tawo, kamo Baptist nag-encourage sa tawo magbiya sa Ginoo, dali tinuod. Mayo ang balaod, kay kana mo pagkita na to sa atong kinahanglan sa manluluwas. Pero na ikaduha, dili ta mo tuong ang balaod makaluwas, pero maayo gihapon ang balaod. Number 1, kay gawas sa balaod, dili ta mahibalo nga kita mga sad-an at tubangan sa Dios. Number 2, Gillette, diha sa balaod, nga naman maayo ang balaod, kay diha sa balaod, makaplagan na to ang kagawasan human sa kaluwasan. Turn with me to Psalm chapter 119 and verse 44. Psalm chapter 119 verse 44. Usa ka bakak na kuman kayo diha sa kalibutan mao kini. Kami nga naglingaw-lingaw, kami ang gawas nun, kamo nga stricto nga Baptist, kamo ang mga pineriso. Wala lingaw-lingaw, dili pwede magsayaw, pwede dili mga uyab-uyab. Wow, stricto kayo niyo Kami ang gawas nun, kamo mga binihag, mga pineriso. See if Gillette got it. Diya sa balaod, makaplaga na to ang kagawasan, human sa kaluwasan. Very good, Gillette. So proud of you. I'm trying to see if I can make her mess up. Pero turn with me to Psalm 119, verse 44.
Psalm 119 and verse 44. Ang una, ang doctrinal. Importante ang doktrina. Kini ang practical. Psalm chapter 119 verse 44. Kung nasa, amen? So shall I keep thy law continually, forever and ever, and I will walk at liberty, for I seek thy precepts. Pasaya. Sa ingon, ako mubantay sa imong balaod kanunay. Mubantay is mo follow, mo sunod, mo tuman, mubantay aron mo sunod. Hangtod sa kang turan, og ako mulakaw diha sa kagawasan. Kay ako nangita sa imong kalagdaan. Kanang laing pulong para sa sugo. Mga pagtudlo sa Ginoo. You listen to me very carefully this morning. Everybody look right here at me. Paminaw. Ang sala mao ang mogapos, ang balaod sa Dios mao ang mohatag sa kagawasan. Nganuman ngang palahubog dili makahatag sa gugma nga gikinahanglan gayud sa iyang pamilya tungod kay gigapo siya sa iyang kaugalingon sala. Kung magsulay siya mo undang, di na pwede. Kay gigapos na siya sa sala. Ang sala, mao ang mugapos, dili ang balaod sa Ginoo. Nganuman, ang tigsugal, makanunayon mag-usik sa kwartang nagikinahanglan na lang sa sudan sa iyang pamilya, tungod kay gigapos siya sa iyang sala. Paminaw na ko karong buntag. This is very important. Listen to this statement. Are you listening? Paminaw ni. Ang tanang sugo sa Ginoo gipahimutang niya aron mupugong kanimo gikan sa mga butang nga mokawa sa imong kagawasan. Let's say that again. Ang tanan sugo sa Ginoo gipahimutang niya aron mopugong kanimo gikan sa mga butang nga mokawa sa imong kagawasan. Ang sala dili man ang balaod ang mugapos sa mga tao. Ang sala man ang mugapos. Pila ka katawo nga nagsulay og undang sa ilimnon pero ulahin na kaayo sa diyang nakakatun sila nga sila pinariso man sa ilang kaugalingon kalingawan. Daghan. Ang sala man, are you listening to me this morning? Ang sala man ang mugapos. Dili man ang balaod. Oh, kamo nga mga Baptist stricto kaayo. Bawal, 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 bawal. Kami sa laing church, naldaghang lingaw-lingaw. Ang balaod, ang mugapos. Ang sala, ang mugapos. Dili ang balaod. Pila ka lalaki nga nagsulay og undang sa pornography. Pero kanuna, giguyod siya balik sa pornography, pinaagi sa kadina nga siya mismo ang mihimo. Ang sala man ang mugapos. Pila ka babaye nga nagsulay mo ikyas gikan sa usa ka magkadaot nga relasyon. Nagsugod sa daotang relasyon uban sa daotang nga lalaki, walay tarong na kasal, mag-ipon na sila. Pero sa ulahin na kaayo, mukatun siya nga kanak nga lalaki, walay tinuod nga gugma, abusive man, makapahimulos kaniya, o magsulay siya mo biya, pero nanay mga anak, walay kwarta, mubalik na. Gigapo siya sa iyang sala. Napailain, maglayas gikan sa uska relasyon nga to sa sunod, nga to sa sunod, nga to sa sunod, nga magdulog sa daghang lain-lain lalaki, kay nga naman, gigapo siya. Ayaw pagsulti na kung silang mga uyab, sila ang naay kagawasan, akong naay kagawasan. Na ko'y usa lang o paigot na. I could be mean, but it doesn't fit with the sermon right now. No. Basin nahadlo ko siya mo sumbag na ko niya. So,
Pila ka babae, naglayas kikan sa balay, kay daghang kagubot dito sa iyang kinikanan. Mudangop siya di asus kadalog nga lalaki nga magpaimulos lang niya. Dayo mo biya gayud niya. You know what I've noticed? Daghang pamilya kumubot sa ikatulog nga anak, kanang panahon ang lalaki mo layas. Kay mahalang sudan. Hey girls, I got some advice for you. Get married. Pagpakasal. Ayaw mo tugyan sa imong lawas nga to sa lalaki tungod siya mosulti, igugmati ka. He doesn't love you. If he loves you, he'll put a ring on your finger before he touches you. Ang lalaki nga walay batasan nga mubutang sa singsing sa imong tudlo, wala pud siya batasan nga magpakaon sa imong mga anak. Oh, pero kung dali ko muhatag kaniya sa iyang tinguha, pasensya mo biyat nako. Salamat sa Ginoo. Kanang ang klase sa lalaki, why pulos? Kumong mga babae, kung nako'y uyab, malipayon nako. Okay, pumunta na. Pila ka uyab nag-experience na. I don't know, say, how many of you had? Pila ka uyab nabatunan na? Ang una ba nagtagbaw nimo? Ikaduha? Third time's a charm! Basin ang ikatulo ang tinuod sakto para nako or basing buang yapon ka. Girls, una sa tanan, pag-develop sa relasyon uban sa Diyos, dayon hulat hangtod sa saktong panahon nga ang Diyos mo dala sa lalaki nga to kanimo, sa lalaki nga nahigugma sa Ginoo. Ang lalaki nga nahigugma nimo pero wala nahigugma sa Ginoo, puhon-puhon dali na mahigugma nimo. Say, nahigugma siya nako tungod gwapa ko. Kanunay nailain nga mas gwapa pa. O kung boros na ka, dali na gwapa kayo usahay. You know it's true. Kung kana nga lalaki na guma lang sa imong lawas, dili sa imong kalag, siya mo biyat nimo para sa laing babae nga mas gwapa. Hulata ang timing sa Ginoo. Pumunta na. Ready ba ka magpakasal? Siyempre, Pastor, dili, pwede? Pastor, behave. Pastor, dili ko ready, high school pa ko. Nga naman mangita ka uyab kung high school pa ka? Pastor Mike, wala ko sure. Ako kabalo, ganang ka mahibalo. Kay butol ka. Why, Pastor Mike, sakit. Well, stop being stupid. Nairaso ng Diyos, may hatag kanimo pastor. Arong mag-warn nimo kabayan sa mga lalaki. Ako nakasabot nila, ikaw wala. O ikaw dili, however you say that. Girls, I know men. I am one. Kung na'y lalaki nga interesado nimo, pero dili siya magsimba dere, nga naman ikaw maghunong-hunang nga siya ang mayo para nimo. Nagsimba siya sa lain. Magwali ba ang pastor sama dere? Kinsa magwali batok sa sala dito sa iraha? Are you listening? Wala man sa outline. Unsa nahitabo? Girls, kikapoy ko, nasakitan ko para sa kadaghang sa babae dali sa dapitan. Can you word tanggong? Natanggon sila. Tiyasos ka toxic nga relasyon. Ang rason, wala sila giya diha sa sinugdanan. Wala sila pastor musulti. Ayaw na lang, dali siya. Tanaw, kita mo.
Wala siya trabaho. Ang iyang nawong, murag, nag-fishing siya, na siya box sa fishing hooks, ug nahulog siya diya sa fishing hooks, yung nawong, bisan asa. Na dare. Oh, pero cute ka, ayaw siya. His face looks like a Christmas tree. Nay tattoo bisan asa. Purple hair. Pero nahigugma siya nako. Girls, listen. Please listen. Kung kana nga klase sa tao nahigugma nimo, run! I'm saying today, ang sala ang mugapos, dali ang balaod sa Diyos. Ikaw mag-decision, dili ko mutugo nga akong boyfriend, maghikap na ko, hangtod, magkasal gayod me, kana magprotekta nimo sa daghang kagubot. Si Pastor Mike, walay taong maghimo niya na. We did. Come here, wifey. I'm having fun this morning. June 9, 2007. First time diya sa wedding altar, naghalok ko niya. First time. Ang iyang papa, ang pastor, iyang gisulti, I now declare you husband and wife. You may kiss the bride. You notice, he didn't say again. You may kiss the bride again. Wala. Kay first time. First time. Say, oh, Pastor Mike, old-fashioned kayod na. And I love my wife 18 years after marriage. Ipakita na ko ang mga relasyon nga sila nanguyab, nagdulog, buros na, mag-ipon na. "18 years later, init pa ang gugma? Dili na. Mas dako akong gugma pa rin niya karong kaysa 18 years milabay. Mas hanas po sa paghalok po. Ganahan ka mo makita? Ganahan ba? Ayaw. Punta na. Ano nga maulaw mo makita ang pastor maghalok sa iyang asawa, pero dali maulaw mo bantay sa movie, di na paghalok. Oh, sweet kaayo. Kamusta ta karong buntag? Okay ba? Girls, ayaw pagsugod. Guys, ayaw pagsugod sa relasyon hangtod andam na ka magkasal. Tugutin mong kinikanan mo, giyan mo kung Diyos na nimong kinikanan. Kung dili, tugutin mong imong pastor mo tabang nimo. Use me this morning, ang sala, dili man ang imong higala. Siya mohatag kanimo og temporaryong kalingawan, pero kanak nga kalingawan kanunay magbitbit sa uska kadina. Ayaw pagpalimbong sa yawa, ang sala mao ang mugapos. Kita nga magsunod sa Ginoo, kita ang maglakaw diha sa kagawasan. Sila nga maglingaw-lingaw diha sa kadautan sa sala, sila ang gikadina. Say, oh, Pastor Mike, nakoy uncle sa una, nanigiliyo siya. Kanunay siya nagsulti, I can quit anytime I want. Really? Simple. Kung makaundang ka, bisang kanusa, sulay. Sulay? Tiga po siya. It's funny, ang mga tuwig nilabay, wala siya gana nga maundang. Kaya ang sala mo gapos. Ang sala mo gapos. Si Kristo nagingon, wala ko'y time para niya, kinalang kumusta. Pero si Kristo nagingon, ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Kamo, mukatong sa kamatuuran, mo himo kininyo nga gawas nun. O kanang kagawasan, maong kagawasan gikan sa sala.
Because 2 verses later, he said, he that committeth sin is the servant of sin. You listen to me this morning. Kung nagdulat-dulat ka diya sa sala karon, ikaw ang gigapos. Lisod mo unang. Lisod mo biyat sa dawtang barkada. Gigapos. Pila ka mayong batan-on nagsimbat dere, pero hinay-hinay, nagbiya, tayo naglayas kyun. Kung rason, dili sila buod na mobiya sa ilang barkada. You listen to me. Diri sa Filipino culture, walay kadina mas ganahanan kaysa barkada. Truth Baptist Church, kini ang mayong barkada alang kanimo. Ang imong best friends, ang nga nasa church, mga tao nga mag-encourage nimo, hey, magsunod ta sa Ginoo. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Naglaktaw ko sa material dere. Pero ang buntag na ko'y duwa ka pangutana. Number 1, are you saved? Naluwas, na ba ka? Morag kitang tanan dere mga naluwas. Nakasabot na ta nga magsasalat ta atubangan sa Dios. O kana nga balaod nagdalat na to nga ni Kristo, nagdawat ta sa kaluwasan. Pero sa ikaduha nga pangutana, kung naluwas na ka, ganahan ba kang mosunod sa imong manluluwas? Kanang mensahe last week sa katapusan, ganahan ba kang mosunod sa imong maluwas? I promise you, ang pagsunod ni Kristo, diha sa pagsunod ni Kristo, siya mohatag kanimo sa kagawasan. Dili kagawasan aron makasala. Na mga church mo tulo niya na, anatay lalom sa grasya aron makahimo tabi sa nun sa atong ganahan. That is not the freedom Christ gives. Ang kagawasan ni Kristo, ang kagawasan gikan sa sala aron makasunod ka ni Kristo. Si Kristo ganan mo puto sa mga kadina sa imong daan na andan. Aron na kay, I promise you, kung motugo ka si Kristo mo putol sa kadina sa imong daan na andan, malipayon ka. Ganahan ba ka mo sunod ni Kristo? Last week, we had 3 young people naghimo sa unang lakang sa pagsunod ni Kristo. Si Kian, si Chantel, ug si Jezebel. Silang dulo naghimo sa decision na magpabaptismo aron mo pagkita sa tanan. Kini pura nagatoko sa mat ninyo. Si Kristo nagatoko na si Kristo namatay para sa akong sala, gilubong siya, nabanhaw na. O ganahan ko, mo pagkita kinyong tanan, nagatoko sa mat ninyo, ganahan ko mo sunod ni Kristo, o andam na ko maghimo niya na nga unang lakang. Dili surang unang lakang, ang baptismo sayon kayo. Nailisan, naitubig, igo na. Kung naluwas na ka, wala pag ibaptismohan, pwede ka magbaptismo karon. Ako nagsulti last week, ako musulti pag-usap. Bisan maulaw ka, malipayon ka sa katapusan. Malipay gyud ko ni Jezebel ug Chantel, maulaw na. Pero nagpadayon, di ba? Ug pagkauman mo saad ko, nalipay sila. Saad ko nimo, wag gyud ko nakakita sa tao nagpabaptismo, may gawas, nga naman ako naghimon niya na. Wala nakita na ko. Wala nakita na ko. Kung wala pa ka nagpabaptismo, mag-encourage ko nimo. Himo ang decision karon, ang unang lakang. Ang unang lakang. Diha sa pagbiyahe, diha sa kinabuhi, sa pagsunod ni Jesus Kristo. Tungo na mga ulo, yaw mata.